Mag-video man lang kami sa behind the scenes dito sa Boulevard, but fortunately, na-meet na mo si Micah and na-inspire po Miss Iyahang life story. What's up guys? It's your girl Addie and also known as Sam. I am with Kiko the rapper Napoy and Agos, which is Koy. We are also with our cameraman, which is Jamar. Welcome to Ahok! We will be going to Boulevard for a short vlog, also behind the scenes sa amuhang film for today. So, ahok! Ay, nakailabay. Cutie! Sayo, uglan to sa inyong videos. Ay. Well, so kaila ka na ako. Kinsa ko? Si Sam, nangawad kayo mo sa lakyan og cellphone. Na? Ilabay. Imo na lang yung kalong ahok, okay na na. Okay na kayo. Sino ngalan ni mo dong? Michael, pangalan. Michael, gawin sa mga kadiri, Michael. Nalimos. Ganyan kayo kumapil ninyo, no? Para di lang ako malimos. Kuya bay, asa rin mga magpapadi ay? Wala. Siya wala. Wala naman sila. Ipagbahay ko nila itong 8 pa ko. So, asa ka gapuyo ron? Sa akong ate. Gaspila pa ka. Wala mga nang sila. Nalimos naman ko. Okay. So, yun sa niyo paglantag ako. Nakay cellphone. Sa pisonet. Tara, usahay. Sa akong miko. Kailantar ako siyang cellphone. Kuya bay. Di na ka mapila mo. Oo, ganahan ka, yun. Dapat eskwela na ka dong. Lagi mapaskilan ako, no? Nangita, lagi pagkaon ako. So, nakakaon na karong adlaw ah. Wala pa. Wala. Kuya bay. May pay. Kuan. May pay, ito na lang siya interviewin dyan. Okay ra, interviewin. Okay ra, ni mo daw interviewin Lele. na mo. Okay na kayo. Karga? Salamat, Col. Sige guys, so mag-interview namin ni Michael. Pila naman imong nalimos? Isa ko siya. 50, 60, 70. Dagaan na kwarta oy. Pwede Seven. na ipalit balay. Pwede, pwede. Ito daw ngayon, na, mangaon rata. Okay naman ko. Dili naman ko patay gutom. Mabusog lagi og tubig. Asus! Jollibee la. Papa mo katilo, ana. Pandato raman na. Ge, tilon ka na mo Jollibee. Eh? Sige, bayad. Ah, ship in. Joke na kita dong. Tadang abo ra bitang libre. Ah. Koy? Mar, bok, paano sa kuyugay sa Jadre? Palit sa may Jollibee ka, Jot. So guys, mamalit sa Big Jollibee for Michael. Tala! Ipin mo. Kira na dong. Asa rin mga magpapadi ay? Ako naman kung gusto lang dito. Sige, balik ko ni mo. Tungod sa... Pila na? Pani, 77. Ah, sige, sige. Luto na nato sila ha. Luto, Dre. Tao, nakoy chicken. Nakoy nipalit kong fries para ni mo na gravy. Unsa ganan kag coke, iced Sabon tea. sara? Sige, kaon na ha para kusgan ka para di ka mag-brother na. Kung maka-apel ka gahok. Ay, di day. Sarap guys. Diyan o. Ako kaga-diet man ko, mag-fries ako. Oy. Salamat ka na tiha kami po nakaw na nito. Unsa man day yung pag-aon sa inyo ha? Bulad, suka, pates, asin, magbalanghoy. Te, ahok ng gabi dyan eh. Oh, ahok na. Shout out sa akong mga amiga-amigo dra, si JJ o si Marke o akong ate. Te, yan ako sa ahok, te! Ka-cute. Butan, hindi ka tino. Oo, uy. Puhon, maahok po ka kay butan man ka. Sure ka, te, mong kwaon. Sagbaw ko. Diligay mo doon ako ang mga tao, kay hugaw daw ko. Okay ra na dong. Butan man ka. Pao, di ka na mo. Good job, mangkong. Okay, mga kwarta pa sa akong ate. Sige ha, pagbalik na mo, kuwaon na ka na mo sa ahok. Dapat mag-practice yoga ha. Di, maayo naman po ko. Yeah, mayo good. De, sample daw be kanang kuan.
nahadlak daw ka nga gibiyahan sa imong mama. Ayaw, tayo. Oh, yun ba? Ano daw kuhan nga nang nahadlok ka nga gibiyahan ka sa imong mama? Ma, ayaw biyahe ba? Ma, Mayo ba? Ano daw nalipay nga gibiyahan ka sa imong mama? ma, ayaw biyahe, ma. Ayaw biyahe, ma. Ayaw biyahe, ma. Ano daw na surprise ba? Na surprise nga gibiyahan ka sa imong mama. Alam mo, yung biyahe, ma. Ha? Yung biyahe, ma. Day ka nang last ka nang kana daw naglagot ka nga gibiyahan ka sa imong mama. Parang biyahe, ma. Bunta na nagbato nun. Mayo kayo bay. Okay, bay. Mayo ka na mo. Balik na mo. Mag-video man kami sa behind the scenes dito sa Boulevard, but fortunately, na-meet na mo si Micah and na-inspire po Miss Iyahang life story. Hopefully, mamit na mo ang iyang ate. And yeah, so magpadayon na video dito sa Boulevard. See you soon. KDR out. Dayon, basta na ka diri. Sige, pagbalik na mo. Sige, ako na dere. G. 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 Okay guys, bye-bye! Bye.